ikaw sa kantano. Ang pinapitit yun. Singkay gamay ko daw. Nga pinasingkaw ah. Karon. O ginasimba Pusti na gini pre. ihalaran sa kanunay sa imong kabutan sa adlaw tanaw kay ikaw ikaduhang bathala na akong ginaluhan kanino daw ikatuhan ko na huwag na awawan Just maroon, just ba? Just maroon, Fredo. Just ba? Just. Just maroon. Fredo, just no? Just makukuha huwag na kanino na Just maroon. Karon. inay sa kupon mo kinintibati ko ni pahiyong pala ug ni pa ilayo kung daw ugaling sa bugmak may dapit man ako pagkita kahayap ang mga pagbati mo linsi paglaon linsiw kaluoy na magapahit sa mga luha ko kung daw ugaling sa gumak may kataha ka man wala na sa kanunduman mo Wad anang tanan ayaw kalimtin ayaw pinangga ikaduha ko ikaw nga batala limsi paglaon limsi kaluoy na makapahit sa mga luha ko Ise. kung daw galing sa gumak Wait ulit, ha? Wait muna. Wait ka. may Hindi mo doon ang lain ano? Ano na yun? Ay, ko lang pa. Na. wala nagkapanunduman wala na ang tamaan ayaw kalimtin Sige na pa. ayaw Kapon mo pa na pre. Ha? Kapon mo na. Kapag Kapon mo na. Sige. Pwede ang mata di ka. ikaduha Okay, injection. Wala na ito na. Kapon. nga bathala Ise, na. Okay. Kuya, ayan, yung follow din. Thank you very much from Gindolman, Bohol.